Ito ni mo tuyo akon, sir. Kutob ka laan yan ang adlaw pagpliti mo din he. Kay ini nga balay, gagamiton ta akong bugto. Mauna yati ka nga ibang bansa o kulit iya asawa. Kaya ano man nga kon kay papaywason ni mo na akong advance nga na akong kuwan. Ano man natawag? Ate mo ini. Hello, te! Aw, mabakasyon ka mo? Oo, ano yung balaya? Di pa maupay. Maupay pa. Gipaplitihan yung laan, kabangin madumog. Aw, oh, sige, sige. Mabakasyon ka mo. Mga ano ka mo na adlaw maabot? Yan kasi mana. Sige, kay kakatuon ko na plite. Papaywason ko na hiya. Sige, oh. Pud mo ti masawa ka po rin, upay. Tako pa sa lumong ti, ha? Sige, sige. Bye. Bye. Kakatuon ko yan ang naplite. Papaiwasan ko lang na yan kay maulit ak bugtong ati ka nga ibang bansa. Pulit yung asawa. Adiong ko. Kasi sultihan ko ini nga ako naplitihan nga balay. Sunod nga bulan, papatauran ko ini hilton nga ako naplitihan. Hindi daw magutom man. Kitaon ko to na akong hinatukan nga. Lawot-lawot. Okay, biada. Taong kanon. Adi pa, makaon ako. Kapot yung ada yan ang nagplitin balay. Papaiwasan ko lang na hiya. Kaya maabot tak bugto, pulit iya asawa nga po rin, Kapot yung ada. Det! Ay daw ni Det! Oy! Ano, sir, ano? Good morning, sir. Ano, Magagad na ako. Tuyo. May tuyo ko. ito ni mo tuyo akon, sir. Kutob ka laan yan ang adlaw pagpliti mo din he. Kay ini nga balay, gagamiton ta akong bugto. Mauna yati ka nga ibang bansa o kulit iya asawa. Kaya ano man nga kon kay papaywason ni mo na akong advance nga na akong kuwan. Ay kabaraka kay pagbalik nila, kon na rin he. Tululay na katuig din he. Sige. Tululay na katuig. Kaya wari ka man magataga ako nin adlaw, sir nga kuwan. Wari ka man klaro, pinisti ka man. Dili, tigdahay la, pagtatawag pa na akong bugto. Mabakasyon na lang he. O ya, tagni mo ako na akong mga advance nga na akong kuwan. Ibabalik ito ka tanan pero ayaw pag kinabaraka. Sige, sige. Akong bugto, dila ta na maya din he. Tulula ta na din katuig. Sige. Wari problema akong. Papabalik ko ikaw, amo nga ni nga. Ipaplitihan ko ikaw din he. Kaya nadudumog ini nga balay ta akong bugto. Okay, sige. Sige, maninipig na ako. Panipigan dito mo mga gamit. Baka di ka anay, babalik na lang ako na yan kay maglilimpyo ako. Sige. Sige, lakat tayo nila ha? Oo. Sige. Ba daw nga pinistiya. Tigdahay mo na itong yaya pagpaiwas sa akon. Open na lang kay, wari na akong kapatawari pen aircon. Wari pa man niya maghatag ako nin adlaw. Wari klaro nga tao. Daw nga pinistiya. Hay na naman lotak mimilihin kaplipitian nga balay. Kawari klaro ni Michael. Liste. Open na lang rin akong kataori pa aircon na itong balay.